Biya mo pili ko diri sa kong yutang na tawhan. Adto ko og sa syudad para manimpalad. Makakita ta og lalaki nga tarong kay diri. Sus, ang ako mga nauyab diri puros mga dili tarong. Puros kay pasakitan ra ko. Tumoro man ding guwaad eh. Mapaprobinsya magpasyudad ang mga lalaki. Sus, parehas sa gitanan wa joy mapili. Human makuha ang ilahang gusto nga rin na to. Iyaan na ta. Paalamoon, palaumon ta. Pero maura de gihapon wa jud ay ayo. Sus, puro sa jud mga palami oy. Kini jud mga lalaki no. Smayan jud ning pang tudaso ni mga lalaki diri sa kalibutan jud kan wa na mahabilin. Pero wala na sila mapasakitan pambubay. Leche. O gyapon ba yan? Itan wa ta man nagtrabaho ba nya. Gasalig lang ta nga kining ato mga diskarte ba. Mo ni nindot bay kay Walay tax ba, walay tax. Ulo. 3 wins ra ba ugma bay? mo gani. Para maning kamo taron nga na atay Malay. mabirahan ron kay nindutas 3 wins ug mabay. Tanaw the speakers ba? Tanaw. Bay. Balik ila na bay. Puas bager ba bay. Puno siguro. Parang dako dito ko partahan bay. Mura gikan ugi ni gikan sa Manila bay. Gikan ni sa Cebu Cebu ino. Cebu City ba? In short, Cebu Kini bay. Mo ra ba may na. Oy ba. Tunga gyud ta. Kini di naman. Di ni kasyagit bay gamay kayo. Sipitan daw Sipitan o. Mura nagpiso nga kayo. Sikit na dul bay. Pay broken hearted ta wa pa jud sakyanan. Oh, lihok ma'am. Ay lihok ay ginhawa. Wa na bita ko ring lihok bitaw. Patay na gid ang ako ang kinabuhi. Sukad nga gibiyaan ko sa kuwang uyab. So bisan pag unsa inyong buhaton ako, buhatan ninyo kung unsa inyong gustong buhaton, di na ko mo palag. Maaral na ninyo kung unsa inyong gusto. Kwarta mo tuyo. Kwarta? Kwarta na di. Pagka-simple oh. Wala ko maginanglan og kwarta kay wala na ko kagastuan pa, wala ko kapalitan pag sapatos. Pabit na Dapa. Kaning wala ko makinahanglan ang relo. Oy muhan, wala ko makinahanglan na kay wala say time jud para na ko iyahan akong gibiyaan. Time ako iyahan akong gibiyaan. Unsa pa ba inyong gikinahanglan ha? Oh, cellphone. Cellphone nyo hana kana. Di ba kung saan ako ng cellphone? Nga ni hi ni ho. Wa na gid siya paramdam. Wa na jud ko niya. Wa na ko niya tawagin. Wa na ko pito na pugos na kong uli ani probinsya. Unsa pa man oh? Gusto ka ni? Inyo ka ba ni? Kaya mo mo ani? Kini ako mga panglalaki ni. Ako aning ipanag para niya kaso dili na niya magsulong pa kaya akong gibiyaan. Nga naman ng mga lalaki. Unsa man ng mga lalaki? Mga lalaki ha? Muna pa na inyong buhat na amang prasagit sa gubay. Inyuhang panguyaban. Inyuhang isaryahan og lami aron madami ninyo maniman. Inyuhang ang pasagit ang inyuhang biyaan. Wala ninyo makuha ang tanan na mo. Muna inyong buhat. Kamay po angot man ito ninyo. Kamay po angot ko ninyo ha. Kaya kamay mapili. Kani mga lalaki. Kani mga lalaki. Wala na siya. Ilabot na po. May mga buhangon! Dagana ni bay dagana. Wala, bahala po siya. Bahala siya mo. Ginagawa? Tagsa pagitag cellphone. Tagsa pagitag relo. Kini nasa sudan ni. Unya na to ni. Bahin mo daghan man ni. Ay sabay. Kato ba? Di ba kato na og gamay mo? Bahala po siya. Drama pangkagul. Nagtuog og maluoy ta. Nyawa man tay kaluoy.